Nagpapati. Sabi ni mama, gano'n ang buntag. Buwan naman na siya t-shirt. Nagpangita ay, burubuan siya. Libuan siya? Yeah. Wala nakitaan. Anto doon? Dito sa Lapuno lang yung t-shirt. Ang pangutana Sa? kasi nagpukas. Kasurok ng mga diri ang Sakit po diha. Sige, kuha na ni. Dautan. Sige buwan. Siya daw. Kasi nagubo. O, guys, sila kabalo. Kaya basa Kasi na yung nagubo mo t-shirt. daw. Aray ko kasi nila tumata. Sinina ra. Oo. Pero ang rep. Hindi, yung sinina to nas labanan. Pa yung CR. Sige ikaw. Ako? Wala. Uy, pati-patay akong lawas. Sulting na yung sakit ha? Ha? Bisa gibinuangan ni. Kanang ilang balay kay Balay, Dugay wala puyo. Tauan na mong balay. Ito naging si Mana. O pa ni ulit di. Gabaw. Wala pa niya nagpahilot. Wala. Wala man gatuan. Ay, diya sa mayahay. Unsa man? Si Kuan, si Tata. Nya unsa mengon? Sakit. Ano daw? Dugay. Sakit gamay? Sakit siya. Mahagutag sa dili. Ha? Mahagutag sa dili udto hapon gabi bawal gyud ang imasa. Habat ligo ha? Bawal gyud na siya ha? Kaya ang hindi nga na paralyze ha? May gani kay wala nagbasa iyang mga nuka-nuka no. Pag nagbasa pa ba kanang gaduga-duga. Ako man ginakuanan og kamunggay lagi kay katong tao. Uban Katol isa kayo sa daw. uban. Katol kayo. Di man niya ginakalot yun. Dili katol daw. Nya unsa may ginapakaon ninyo ni? Ay, gulay o katong isda nga kuan, isda. Isda ba? Gulay. Unsa nga isda? Karong utto katong barilis na isda. Unsa pa? Bariliso. Pero ang puti Daging nga adlaw part, unsa pa? gulay, prutas. Wala na lang makaon Wala na. na. Wala ni manok-manok since na siya katol. No manok na yun, no itlog, way talong, Nanaghan ni sa litson. kalabasa. Pag umanyag kaon sa litso, pati ang ulo na mula. Kalabasa ko ano. Bawal bang kalabasa? Ay, di na. Kana lang green kamunggay. Ah, man- Kamunggay niya isda. Sabaw-sabaw lang gud. Tapos pili ka ng bata. Hindi ay. Ano na sa gatas ka lang dilang karon. Ano sa may yang ano? Tension. Ako pag yan ang gikuanan ni Angel, ang gisend ako kay Angel ang katong resulta sa iyahang blood test o urine test. Ito Jill, ina ang doktor din na unsa nga supplement ang baba na siya hemoglobin. Unsa nga supplement dapat ipainom. Nahihap na mo, wala. Kay luspad na. Tulo. Tolo. Pas mo sa kusog mo na iya ha? Kuyaw kay pasmas kusog. Di na mahubad. Huwag makahubad na ng pas mo sa kusog. Unsa nga supplement ba vitamins ang dapat ipainom nako kay wa man jud na siya kinuma. Gatas ba kanang Pagtanan. ano television. Oh, anlen. Tension. Ensure. Palitan na. Pwede naman ni baratohon. Pwede ra na siya mga fair brand na katungkuan. Kaning niturog sa iya tubig raman ni. Wa mo'y dool nga dako nga kahoy. Diha man mi nagsugod la Stephanie mi nagpuyo. Kani. Daghang kay maibog ana niya nga mga nagtindiro nga guni daghan jud kay mo kuan siya nga gwapo lagi kag manghud. Ay ginaanak si Stephanie. Daghang kay naibog ana niya ba. May puna siya kay manggaman dito. mangga. Oh nai, dali ko. Nai kasya na ko. Ay, tama na di akasya. Pero layo Sa na. eskwelahan. Tapat sa tindahan ni Stephanie. Sa iyang shop. Among balay mismo tawaan. Kaya sa Davao. Ito niya si Manag. Pasigahan ang suga kay ang among sweets. Isa ka sweets. 5 mo sila kasuga musika. Diha bisala. Kamera. Wala pa ni Dihanis Digos. Kami doon Joshua. Magulang. Sakit ka na din ha, ba din ani mo, din mo paning ato dili. Sakit ba ya? Doon. Ganda gamay.
Sa mga makalakaw. Banta lang, suko lang yun. Di ka mo suko, lawa yun. Ingon lang jud agay na ayo pag utong isinggi ikuan lang jud agay ana lang jud. O na, dili na ta magbasag o hapon gabi ha. Kada adlaw day ka maligo gabi eh. Kanang yan diri maglagatak lagi daw Kada adlaw ka maligo gabi eh. maglagatak yan diri. Siya ma akong paminaw ba magbuto-buto ang ugat kanang yan diri oh. Nya hikapon ako maglagatak ang ugat kanang kapo gyud ba. Galito-lito. Dugo man na. Dili maayong circular. Kung sa kuan pa ba nag-apol-apol ba? Kaya kung wala lang na mo apol-apol, daloy, diretso gina, di ba? Oh, may kabalo nga kamo di ay. Oh, musyat nga. Kami ni Panpan, ana. Wala na po no. Wala. Nagpabuk lang. Buhok lang sa gabi eh. Kako magag-number na mo. Gi pasahan ako ni Stefan eh, ma pag-book na lang mo makagiyaw-yawan ako ato ma. Nagyayo de kare. Loy. Chuan. Isa din Stefan nagyayo. ni ingon nagyaw-yaw na tumakay, late na kayo ko na maliban niya, ulaw na ko. Gani ha, kung asa na mo kay ako. Ko alas 7 gyud nakapanpan, alas 7 lagi. Nasuko na to sa ama. Kung matay ka alas 7 sayo jud kung mata, di ni sayo jud kung mata. Patay ni relax naman kay ko wala maginisipot. Pag desisyon namang manguli, Itong Lunes, di ingon din ko, Lunes. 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 Niyo ko, nak itik si Kwan. Lang uli Eh, sila. nagbabu- Kung naabot Bayat na ka. matay alas 7 na gyud eh. Alas 6:30 chat na ko gyud. Pag alas 7 na gyud, wa Unya, man japoy tulog. reply. Tulog daw siya. Pag mata niya mo na to, mo na nauwaw. Ana ko. Dugay na Ay ng mata. ay Okay kabulyaso. Buntis lagi. Buntis panpan. Oh. Buntis ma. Daghan. Kani sige po ni pangagdan. Tara ato tagkuan mayahad tuna tutos panpan. Di na nako Di ko langanin tawagan lagi si sa Panpan. oras. Katuon ako home service. Mulen, buntis is mama. Mm, Buntis. buntis. Mana kay manghod. Anak ko kay manghod. Ang problema kay mas gwapo pa nimo. Sige lang. Sige lang. Wala na ka makadto na. Alanganin kayo to eh. Nama kay Nag home service magay ko nga gilot mga nako yung bana home service. Wala na kay face to face wala. Wala. Kanus ako Bana to. Panpan home service man ako to dito. Space mo. Dili ang inyong kuan kay Uyog Tagdabaw. Kay balik man ni after 5 days. Tanawa dali mo schedule mag iskuhido punta ng imong schedule ha. Wa pay 5 days ha. Basig na kay schedule. Wala yung schedule. Pasagikan karon 5 days balik ni dire. Sinima na man ilang module paon. Sinima na. Ha? Kaya ko Sakit kaya yung tili mong gibira. Ah. Magani gilot sakit na. Sayo kay naigo imong kuan. Mag-basketball goro niya, maligo ini guman. Di na nagkasing di nakabalo. Kung sa man na siya. Pwede sa kang kamot dili. Ha? Pwede sa kang kamot. Ay sa siya. Ang kuan na ni computer. Mag alas 3 ay computer. Ah, ago gyapon. Asa ka nagaligo dong? Ah, agol. Sa CR? Si Arnie Stephanie. Sa oras. Gabi eh. Ayo man eh. Ayo may renante. Majud. Kabalo ka ka nagko na to? Oh. Yan Wala lagi ka dito gilot ko. Abroad pa man na siya. Bulag man eh. Wala naman ni anak niya. Laki naman na siya kasawa. Bulag mo na sila, matuya si Kuon ba ito sa. Na abroad man ni. Ha? Abroad man ni. Ano kaya ditong isa ka asawa? Na mo isa kasawa. Stilan. Ice daw. Nalayo man ni siya. Singapore. Igsuon ni Tipin. Anak anak sa mama ni Tipin, igsuon. Stilan lagi na lagi. Sir. Dos. Ha? Dis dito. Wala yung utang. Wala kita. Wala ito sa kinauban. Ayaw salit sa mga gilot. Ayaw salit sa mga gilot. Akan na itong ligo. Kung sa ito ba? Ang imong sala, unsa imong sala.
Inang isugi din mo. Oh. Isugi din mo sa Ina nga Lord. Ayaw halang jud ko Lord, dili na jud ko mag-cutex. Suod naman kaya na sila ni Joshua noon ron. Ayaw halang jud ko Lord, basta di na jud ko mag-cutex. Ana na, lang na. Bernie Sandra ba ugma? Panahon sa kuan, Pinolsol. Pinadilot na siya ni Joshua. Uy, magtilak si Joshua. Kung ko musulti ito ni Pampa na itong kalakaw. Saktong ginako to ba? Kasi wala naman eh, pilot ako kung so nanal lang. Ano sa di ay? Sige panuhot, anak ko. Ikaw wala man. Wala ba ko rin mamulay? Nag-taxira lagi mo. Parang mamulay? Uli gani uban gid sa niya balik ka Bernie. Wala kusog? Wala to oh. Kani, wala. Ang wala? Sakit niya, guys. Ha? Sakit niya, Tuo man Sakit mo. ba? Muingon naman na siya nga sakit. Kay tanan kusog naman diri nga part na niya. Kay katumura naman Oh, na, di ka lakaw. Kani. Sakit din matungan. Matungan ang tukan ka na. Renante magani sagit abot mag-speakers barangay. Ban mo karog Davao nay. Aw. Balik ka. Uyog ka pen. Sino mo na pagka. Basig na kay module nga. Ano kung paano iugwa pa 5 pisa. Ayaw matos Diyos wag ganyan na nga. Magbinigit ama. Ang sawang pagbinigit. Iko pag Google na lang hain ako pangunta na kay blanco na kay ito ba. Duha na kong gabi. Huwag tulog. Makatulog ka mamagsig pangihima. Sa battle, water battle. Iya ko na ako. Ano wa ko to mahilot Lunes? Blood test niya. Baba yung hemoglobin. Ato sila ospital. Taas man gani ang kuan sa iyang liver, mo na kuyawan ko. Kaya akong gibasa ang result kananay bone nga problem gani sa bone, mo taas mo din kuan nato sa liver nato. Atay ma po. As yang ako sa atay ma delikado. Grabe di ay, toto. Nya kani iyang pilmirong sakit gyud. Nga gidala na kong Davao Doc no kay ang SPMC di man mo tubag. Abaga, spine o kaning batang. Negative ang result. Kaya di ba yan makita ng panuhot mo? Negative ang result. Dili mo na makita na pasmo man eh. Oo. Di makita. Ang pasmo sa kusog higher pa nas panuhot. Oh, lagi. Maghuwang kay na siya. Oo, di pa namang pas mas kusog ni. Kaya gikan sa trabaho. Libo. Oh, malibo pa na siya kay init daw. Igang.